pa wa mo ani andam ba mong muantos ani? Andam Kamo. jud. Ha? Antos, nag-antos naman ta. Anad Sa inyong kinabuhi isip kapa volunteers, unsa may mga pag-antos nga nakapalawom sa inyong relasyon sa Ginoo? Daghan, Father. Sige ato mention nag-usa aron mahimo sa tang Maria Magdalena. Na tayo tig paminaw nga may text na sila sa Argao, no? Caballero. Nila Caballero. Wow. May gabi May inyo diha pagpaminaw Sister ninyo. Nila Caballero from Argao. Argao, Cebu. Na karon, unsa may inyong mga nakapalawom nga pag-antos? Daghan, Father, usa ka ng kawadon, problema sa pamilya, pero bisan pa ni anang tanan, wala na nakababag nga dili mo padayon sa pagpangalagad diha sa prisuhan. Kay gituhuan man nga kanang prison ministry para nako gitawag jud ko ana. Mun ang ako jud nang gituman whatever bang ang nahitabo nako sa una mga problema ni abot ug maabot pag yun. Ako lagi na i-consider pa may nga challenge na nako nakapadayon ko. Nya kana nakapalawom na sa imong relasyon sa Ginoo. Oo, nakapalawom, Father. Kanab tong tinuod dyan nagingon sa Ginoo nga kung maandad na kagkasakit, murag di na kay ka matandog bitaw ka na bang anad na taani nga nagud taon. Suwaya na to. Sige, wagid ba magkuatrasi gis Ginoo, Father. Ang uban magtuo siguro nga og nanatas Ginoo na problema daghan oy. Oo. Musamo tinuod ka daghan. Kay kana iyang kwan tinuod man na ka ng og init-init lang ka bugnaw-bugnaw iluwa tagyud ka. Muna nga ingon ko, Lord, tinuod jud niya to, Lord, wa jud ni dili ni init jud ni bahala na whatever it takes ana ba. Pero atong tawhanon na man na hilak ta, mag-uol na. Pero ang pagpadayon mo gyud ang importante kaayo. Kana mo Kaya na kung di siya. ta kapadayon unsaon na lang asa ta punita. Mao gina importante kay so salamat anang imong kasinatan. So naa kay problema sa nasugatan sa imong pag-alagad sa Ginoo. Oy, napagay ka sa Father nga gitulisok ni gusto nga tungas meeting. Undang. Pundangon man ko ani niya, oy nga volunteer man ko. Ko'y sweldo di man ko employee. Ko empleyado. Ton dol ko pare, ngina ko pare. Bisag obispo pa, gawas og ang Santo Papa mo maingon nimo undang ay pa ka mundang pero kinsa lang ay undang kay imo man jud ka ng desire nga mo serve ka. Amo padayon jud ko mo to ay ko nagmahay sa akong desisyon nga ni padayon ko balag di ko nila tagdon. Di ko ano ba ako bahala na ka Lord di ka mo akong ilagaran hantod nga nag-anam na hinumi ka suod ug maayo atong nagsigig ana nako tulisok. Na-close na hinumi maayo. Kanindot na yun mong relasyon. Kanindot. Usahay, tistingan kita sa Ginoo bitaw. Mao na Sister Glinda no. Napaydaghang mo tulisok niya nimo karong sunod panahon. Sister Celia, kumusta man ka? Dansa mo sa imong sinati. Nadaghan pa der oy da sa kapa dili pa to imong panahon pa der. Oo. Nakaingon ko nga muundang nako oy. Nakaana ko ba? Mo ba? Muundang nako sa kapa kanang anong mag-antos man kuani niya unsa man wala mo kuy ana ba? Nya kanang imong kauban ra bitaw mo imong unay di mo nya. Kuanon ka ngantos pare anaon ka ba nya lain kayo. Nya sakit kayo di ka kasabot imong gibati ay lahi ang imong kuan sa imong problema sa imong pamilya ug lahi sa diri sa imong mga kauban nga atubang mo nya pagkaman na ay mo kuani mo. Pero mao toy nakapalawom nako. Padayon jud ko nya. Kanang nakaingon ko ba nga dili man siya may akong gialagaran ang Ginoo man. Anong mo likay man mo biya man ko. Nya ako sang tan-aw nga to Penreso ba nga sa akong pag sigig adto sa una nga murag mahadlo ko nila nya magantos ko sa baho nya ako na lang yung hanggapon ang baho mahimo ng humot. Nya ngano nakagwanta ko ana mao sa nakapalig-on sad nako nga diha ay mangyud ko gibutang nimo Lord magpadayon gyud ko kay di wa man ko nagpili nganong mga naam ko sa prisuhan unsa may akong makuha man ko nagpili ana so ang Ginoo gyud akong gipangwa nga siya gyud nagpadaan ako dito kay wa man ko mingon nga adto ko sa prisuhan man ko kailaan ang unsa nang kapa nya anong nabutang man ko diha sa sulagma lang nabutang ko so ang Ginoo gyud wa diha na lang ko magantos kanang nakapalawom na ko hangtod karon nga Father, kana lang bitong assignment na mo, Father, no? Sa una, nakos ba na po yung gi-assign ko mag-Hawaii.
So, kung ana na sa ako nga part ha, layo kayo. Yan na ako sa talisay nagpuyo, na nasa kus mandawi sign. Oo. Kasi ko, Lord, joke ka na ko, Lord ha. Pero okay ra. Mahibong ko na sila na ko nga, okay ra ka nga Okay ra pertinda ko ani mo og ka ng gasto diri ana niya ako di mo ko ako makaminaw jud ko sa imong mga komentaryo Father no. Tinuod bitaw kung volunteer gyud na ihatag maayo wa may tanan. Oh, Pero wa gyud ko nakuwangi. Bisag ako pay mo kuan. Kay ang Ginoo is a good provider man. mao yun. Wala nga di ko maglantaw gud taan ang dapita mababagan ta. Straight lang gyud kasi imong kuan. Kaya ang pag-alagad gud is unsa imong mahatag, unsa imong matabang. Dili unsa imong makuha. Kay kung dito ka mo focus sa makuha, di ka kapadayon. Oh, mo atras gyud ka. Atras jud ka. Kanya to tinuod jud di ka ra jud ato. So mao na no, nindot na siya. Ang mao sa ni ako nakita ni Maria Magdalena nga kuan gid siya kana ganing andam Focus siya si mo Jesus, antos. oh. Ang pag-antos gyud. Mao Nga murag mas makapadasig niya ba nga kamao siyang mo antos. Puhunan ng Na detay mga viewers no nga nagtan-aw nato na sa Lebanon Oh, wow. si Jenny Porto Kalagyo Lisa. naman nato linda. Layo, Salamat kay ninyo sa inyong pag-view na mo. Pwede sila kita. Yeah. Layo na kung Naa nakabot sa- niya. sa kuan sa Talisay City sa Santa Rita. Oh, naa sila dito. Saan padre? Ay, mao di ay. Mga padre, mga madre. Sila Ardelia Lagunsad. Oh, ambot og taga diene sila, mga madre siguro sa sa taga Camillas Talisay, Marilyn Tumulak. So Si salamat Lastimosa kay sa ninyo. day Father. Ato nga, Jaime Lastimosa sus sister, i-greet bi jud ko ha. Nagsige ra bi jud ko pukong aning radyo. Di ba arip jud ko pirmi.